Ayong buntag mga kananay, mga unta ninyo, happy Sunday. So, mag-intro sa tagkadali, a day in my life. Ang kinabuhi ng yaya diri sa kabukiran, nangandoy nga mahawa sa kalisod, no? So, for today's video mga kananay, mga unta ninyo, no? So, bago lang dahil may abot ani gikag simbahan mga kananay. So, share ko lang sa inyo yung aking feelings baga kahapon. So, hangtod kagabi wala ko katulog dayon kauna-una sa kuang kuan, alagang baka. No, gani di lang gid ko ako gyud ang nag-alaga ato yung permanente akong bana akong anak, no, pero gahapon nga amo nang baligya kay wala lagi milawigan, lisod na kaayo naluoy kos baka kay nagniwang nagmaayo. Sakit jud sa akong dughan mga kananay kay upat ka tuig na mo nga galam, no. Pagawas nimo makita nimo imuhang hayop na diha sa tugkaran karon wala na jud koy makita. No, lisod kaayo kana bitawng dugay nimo nga alaga unya mawala. Sakit sa dughan pud di ay mura pug tawo kay syempre may kinabuhi baya pud na, no. So wala gyud tay mahimo mga kananay kay wala gid mi lapad nga area para maplastaran sa amo ang hayop. So nagalikaw na lang kami nga dili man nato mapakta, no. Makasala ako ang hayop. So dako pud nga problema nga among atubangon. So giantos jud namo to mga kananay sa dugay nga panahon, no. Nga usahay makabati mi og dili maayo nga istorya pero ginaagwanta lang jud namo kay tungod nagasakripisyo mi ginaantos namo para naa mi paaboton mga kananay sa kapigaduhon sa amo ang kinabuhi. Kinahanglan man jud unta nga naatay mga hayop nga alagaan para naa jud tay paaboton mga kananay, no. Parehas na lang jud sa amo adiri kay diha mi sa bukid. So kinahanglan jud mi nga mag-alaga unta og sapat kaso diri sa amon area dili na jud pwede kay tanan sa palibot na anay mga tanom. So usahay di nato manato ginatuyo, usahay makabuhi ato ang kuan, ato ang hayop, so makasala. So mao ni amo ang ginakabalak-an. So gabi wala dayon ko katulog mga kananay kay nagahuna-una ko, sakit murag huot akong dughan ba maguna-una, no, sa kadugayon nga pag-asikaso. Ako dati kung wala akong bana akong anak sa eskwelahan, ako'y mahabilin, ako'y mag-asikaso mga kananay, ako'y manguhag pagkaon sa kuang baka para lang gyud dili magutman. So maupod to akong feelings gahapon nga laluoy jud ko sa kuang baka mga kananay. So mao ni kagahapon kaganapan kay hapon naman to gikuha ako ang baka. So murag kahilakon ko hintalikod ko, wala ko hingtan-aw nga giguyod sa uban. So mao ni bisan pa man nga naay baylo or naay kapalit nga kwarta pero dili jud enough, no, sa ato ang pag-asikaso sa ato ang sapat. Pero kay wala man tay mahimo, mao man jud nang papel sa hayop, no, wala man jud mag forever sa tua. So dawaton na lang nato, no. So padayon tag paningkamot lang gihapon bisan pa man na kana bitawng wala na tay hayop karon. So mangita na pud tag lain of source of income, no, nga makasurvive ta sa tuang mga kalisod. So mao ni ang halin sa kuang hayop mga kananay, no. So dili para sa kuha dili jud enough unta, no. So unsaon ta man kay mao man gyud ning kinabuhi sa sapat. Wala na ko ni ginapakita mga kananay para ipanghambog sa inyo para ingnon kwartahan ko. Ako lang ning giflex kay proud ko nga kana bitawng nakakwarta ko gikan sa among paghago mga kananay. Gani murag kahilakon ko ani nagunit sa kwarta kay naluoy ko sa akong hayop mga kananay. So mao ni sa dugay nga panahon mao na gyud ni ang amo ang blessings na dawat sa among pag-antos, pagsakripisyo nga mag-alaga sang hayop para makakwarta mi mga kananay. So mao lang sa to akong ma-issue mga kananay. Thank you for watching. Amping kanunay.